8 signs nga selfish o self-centered ang usa ka tawo. Naay dakong kalahian sa confident ug self-centered. Kung mayngon tag selfish o self-centered ang usa ka tawo, mura bag wa na sila laing nakitang tawo sa ilang palibot, kay ila rang kaugalingon ilang gihunahuna. Puro na lang sila me, myself, and I. So unsa man ang 8 ka sign nga selfish ang usa ka tawo? Number 1, sila ra ang nagdala sa storya. I mean, sila ang nag-dominate sa conversation. Puro na lang bahin sa ang kaugalingon ang topic. Murag buwa siya laing ka storya. Imbis dialogue, nahimo na noong monologue. Di ka makanahuna og topic, kay sila raman ang gadala sa storya. Di ka makatingog, kay sige ra silang tabi bahin sa ilang kaugalingon. Busy kayo ni sila sa ilang kaugalingong kalibutan. Number 2, wa sila'y empatya. Di sila kabalo mo sabot. Wa sila'y paki sa uban. Di sila sensitive kung unsay gibati sa uban. Murag kubalan ilang emosyon ba? Pero hilig kayo sila musulti kung unsay ilang problema, kung unsay ilang gibati, ug kung unsay ilang kaagi. Kung inaani nga klase imong makuyog, musamot ka bugat imong kinabuhi, kay di ka ka-share sa imong emosyon, maka-drain og energy, makawalag peace of mind. Normal naman nga mag-focus ta sa atong kaugalingon, pero di pud nato kalimtan ang ubang tao nga naiistorya sa ato. Ato pud silang tagaan og maayong pagtagad. Number 3, gusto nilang atensyon. Gusto nila nga daigon sila. Gusto nila nga pansinon sila pirmi. Mura silag mga tanom nga nanginahanglan og init sa adlaw. Inaana pud ang mga taong selfish, kay mag-crave silag attention. Dayon ikaw ang imong dautan kung di nimo sila matagad. Inaana pud ang batasan sa mga narcissist. Mulami ang dagan silang kinabuhi kung ginatagad sila pirmi. Mabuhat jud silag paagi para masentro sila sa atensyon. The need for constant validation is not just about boosting their ego, but it's a way they affirm their self-worth. Number 4, di sila kabalo maminaw. Listening is an art that not everyone masters. Ang pagpaminaw kay usa ni ka skill nga wala apply sa mga taong selfish. Gusto nila paminaw nimo sila, pero di ka nila paminawon. Nakasulay ka ng nakakaigi-istorya, pero wa kayo siya naminaw. Unya mo kalitrag balik ang topic bahin sa iyang kaugalingon. Sign na selfish imong kastorya. Mas interesado silang makig-istorya nimo kung ikaw ang maminaw. Nagpakita lang na nga wa sila respeto o konsiderasyon sa imo. Number 5, talagsa ra sila mutabang. Kanang pagkatalagsa, kay once in a blue moon ra kayo. Ang nakaapan pa jud, kung naman gani sila'y matabang, daghan pud kayong yaw-yaw. Masakitan ka sa storya, wala nagdawat sa ilang gitunol. Ang gusto man gud nila, kay sila'y mo dawat, dili mo hatag. Kung makadawat man kag tabang gikan sa selfish nga tao, ayaw paglipay. Kay mag-expect ra ba na sila balos? Og tan-aw na nila, isip utang kabubuton nimo. Pintahan ka na sa umaabot. Number 6, di sila ginahan mo successful ka. Kung nabitaw kay achievement, unya mag-celebrate ka, di na mo adto. Duharay pasabot ana, nasuya sila sa imong nakabot o wa sila'y paki sa imo, kay ila ramang kaugalingon ilang ginahuna. Instead of sharing your joy, that person is quick to downplay your success. Ignoradan ka nila, swerte-swerte raman na, karon raman na, di nila ikalipay imong naabot. Possibly because it makes them feel less accomplished or important. Number 7, defensive kayo. Bisag unsa ka gamay sa storya, ila jud nang depensahan ilang kaugalingon. Isipon nila nga nang hilabot kanila. Sobra sila ka-sensitive sa ilang kaugalingon, pero wa sila empatya sa ubang tao. Mura sila nagpuyo sa balay nga way bintana, kay di man nila makita ang mga tao sa ilang palibot. Sa sobraan ka-defensive, nag-cause na noon og away, ug madaot pa jud ang panaghigalaay. Gipakita lang nila nga di sila emotionally mature. Di nila dawat nga sayop sila. Sila na gani ang sayop, sila pa jud amo depensa. Ikaw pa ang mangayog pasaylo. Number 8, di sila mapasalamaton. Wa sila'y paki kung unsa ilang nadawat. Wa sila'y paki kung unsay nindot nga nahitabo silang kinabuhi. They often take things for granted and fail to appreciate the good in their lives. And they don't appreciate the people around them. Di sila magpasalamat sa imong gibuhat nga kaayuhan. Kay sa paminaw nila, sila man ang gibuhat og maayo sa mga tao. Timani nga ang pagpasalamat kay nindot ni nga pamatasan. Kung gi-appreciate nimo ang tanang nahitabo, mugaan pod ang imong gibati.